Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. O sa kapyot, sige magagngisi niya. Na, naunsa ko dong? Parehas ni mo. Nalipay ko. Kasabot may ko ni mo daw kung nganong malipayon ka. Ha? Kasabot may ko daw. Kung unsa mo ko na isabtan ni mo, be? Ha? Unsa isabtan ni mo? Ma'am Kamtingog. Unsa isabtan ni mo? Nasabtan ako. Ako nga nalipay ka nga malipayon ka. Amaw. Tarong ko ng utana ni mo, ha? Unsay hisabtan ni mo? Tubag! Kuandong kun kiningguan ba? Kamayan ako pagkaumot pagkatuto sa kalit ni mo pagbreak ng auto dong. Imo. Agay. Samad yung wait ko ani. Magani kay wa ko mabungi. Sayang. Usay sayang dong. Sayang nga wa ka mabungi. Agay. Ikalitan mo niya mo pag dagan ng auto dong. Mo na po mo. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000 day ko rin. Yaw, lawata. 10,000 kini. 10,000? Kadako ko ana sing. Mo bitaw. Dako kaayo. Saan mo na ito pagbayad si Gregi, ana? Nga nangiyawat raman ganita? Eh di maguna niya pabayran. Iyam nagyatag. Unsa? Uy, sa ko di pabayran? Unsa ba iya nang gihatag? Eh gihatag lagi na niya. Tabang niya na to. Apil ini ang pagpapalit og bagong sinina og sapatos sa mga bata. Para silang closing og sa graduation ni Dudot. Pastilan, Francing. Murag supra naman tingali kaayo ang iyang kaayo nato. Mao man gani. Waon ta ko mudawat ini day, pero dili siya musugot. Malain ko no siya nako kung di ni nako dawaton. Di ko mo dawat anak sing oy. Diya lang na nimo. Ha? Nga naman. Basta. Pero day, unsaon ko man dili ni mo dawaton? Ambot nimo. Usay ambot nimo. Basta, di ko mo dawat anak. Dahil kung dili ka mo dawat ini. Kung ako ning iuli nga to niya, malain gid siya nako. Mahiubos gid siya nako. Mga dawatan eh. Kay kinising-kasing kron ni ang tabang nato. Pero Francing, Aw, kung di ka mo dawat anak, ibutang ko ni din eh. uy, Sing! Sing, Francing! Francing, kuha ari, oy! Francing! Ay mo pa yung anak sigo eh. Chismil, ha? Dili utang, gihatag, grasya na. Ay yung bari-bari, ay magagaba ba yan ha? Grasya ko na. Grabe, gina yung makasuan ng Rigi, no? Kaya giyanom lang og hatag, gani mo ang Chismil. Kailan namin daan sa pagka-elementary pa isyot. Pero diha namin magkasuod og Mayo pagka high school na ginamo. Magtinabangay gid may sa una sa bisan unsa. Sa nag-eskwela pa mi. Mao lagi na. Ako sa iya, may imo.
Kung sa'y yung makaon mo, imo. Kung sa'y yung answer, kung magtiis mo sa una, masulugay mo. Ingon-ingon gid ana. Wow, ngigal. Sa ato pa, kung patuloy siya, patuloy pa ka. Yabag mo siyot. Binuang mo ng imo. Kaya na binuangot. Naana mo na ba sa suod kayo? Kung sa iya, mao ba kay imo ha? Okay na. Naana mo gina mga barkada sing, di bilang suod kayo. Ako kaya sa unab. Adto ko subay sa kong best friend. Basta magabihan ko. Adto mo ko pagkatulga sila. Wa may moabot sa punto nga ingon ana. Basta kay suod gid kayo mi. Oo lagi. Kung kinsa imong kaibgan, maibog po siya. Kung kinsa iyang planong panguyaban, plano po kang imong panguyaban. Di ba? Pagtarong gud. Di ba namin ana good? Kay kanang sayong ganyang paghatag mo gismel, nagyan ay bugat hinungdan. Nanay bugat nga rason. Nga murag angay gini mong sabton pasing. Ha? Unsay buot mo ipasabot isyot? Unsa syot? Klaruhir ko kung unsay buot mo ipasabot syot. Ay, kuputan. Kaya mo may suod. Ikaw rin magkasabot, na. Ay, tawa na, uy. Libog-libog nigyo kanako da. Oh, ano maglibog mga nga? Sa'yo naman sabton. Magaling maingon ko nga, ikaw rin magkasabot, na. Kaya ikaw mo yung suod. Kuni kay akong pangutanon. Unsa may imong hunahuna? Unsa man kay posibleng rason nga mihatag siya nako ni anang kantidara? 10,000. Siya. Uy, ho mo kung labot sa 10,000. Imo raman to. Ako, konwiktan ko ni mo, absip sa kalibo. Salamat ko. Oye, kay klaro siya. Bitaw, sing. Sulti sinod, ha? Sul, bitaw ta. Nya, kita rin may istorya. Pamaling tao na kanong na to. Salig magkanakog, hindi ko malabi. Hilom diha, uy. Diba, Saan ko, eh? kuan ba, paglaro lang. Ay, pamakak ha? Sabi na mo makaksing. Saan mo gibayad yun nagregay? Siya ikaw! Amaw? O na siya. Maodi ay nang miingon kang maayo kay nakasuroy kog balik din his inyo. Tungod di ay kay gusto ni mong mangayo sa akong huna-huna sa gihatag atong Greggy nga 10,000 para ninyo ni Francine. O, Matansyang. Aw, grasya manggod na. Kamaayo naman ana nga naay tao nga mitabang ninyo. Dili pa mo ana. Dako manggod kayo ng kantidara, Matansyang. Ay baya ni mo ko rin na. Ang uban gani diha kung maoy mo tabang. Labi na ng mga dato jud kaayo. Sobra pa gyud sa 10,000. Nganong problemahon man na ninyong Francine, oy? Kay kinasing-kasing man kahana niyang tabang ninyo. Di, gamitan na ninyo sa maayo. Ang iyang makita kanang Greggy nga gigamit ninyo sa husto ang iyang gitabang ninyo. Maunay importante. Nakapasalamat man kahamon niya. Oo, Ma. Sa ato pa, way problema. Ayaw daghatagig lain pang rason kung nganong maayo kaayo ng si Greggy ninyo. Kaysa elementarya pa man kahadiin na silang managkaila si Francine. O mas nagkasuod pagka high school nila. Gamitan na ninyo eh. Ayaw na ninyo iuli. Kay mainsulto yun siya lagmit pang masuko kung inyo nang buhaton. Matansyang. Kung saan nagtatinis sa mall pa, Francine? Mako din. Malaag na to. Dili ta mangaon. Bitaw pa, mo. Mga unta dinino. Ngaon ka. Dili kay mga onlan tanin nyo din ni Miles. Palitan sab mo namo ni Papa mo, Francine, og inyong mga personal nga gamit. Bagong sinina o bagong sapatos para sa closing ni mo pohon o pag-graduate ni Kuya ni mo Dudot. Yay! Pinangga gyud mi ninyo mano. Lamat po. Magpasalamat kita ninyo dako ni Tito Greggy ni mo, Miles. Kay naghatag gid siya kwarta para may bag-o kay ni closing ninyo sa eskwelahan.
O ikaw, Dudut, para sa imong graduation. Yay! Yay! Mayo lagi kay si Tito Grigi na to. Paano? Mako rin. Kung pinangga lagi sab kay niya. Ano di ay? Ano di ay pa? Ma! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!